itong adlaw na itong tanan. So karong adlaw guys, damig Valencia. Wait, Lexian. Kasi laki yung manang. Naghan mi dari guys, kay birthday na ito Amy, na birthday mi. Nagmotor aming Inday Herlin, si Lexi, hapon na rin sila nag-uba ni Kiri og ni Manang Hilin. Hi sa kabi. Hi. Kusog agbaw dari guys no. Lailain nagpanahon. Masuro siya pa dani, kay labog. Unas pa. Wala ka naligo lang. Japit tayo may madisgrasya dyan. Inday Herlin guys. Garcia na rin dito. Parang kuwangan na rin dyan gamay. Hapit mong banggas motor. Sus, ang hilan pa dyan may. Di pa dyan may tantong pat dyan nun. Salamat sa Ginoo kay Sip. Gihapon ming nakaabot. Kulbaan ko. First time pa rin yung biyahe. Gladyo. Nagahang pinakaladyo nga biyahe is hagna raman. Murag doon raman pag hagna dari noon po. Wala gina, hapit lagi dyan may na-disgrasya. Nansa mo naligo, nagpajama mo naligo. Nawag bawod ninyo guys, oh. Pwede sa TV. Ay, okay. Ang ito nun sa iyong pandalan. Ay, pati mo ako. Ako na ba na? Ako na ito. Picture, ay, picture. May klaro ba? Pero, pili sa kanila, eh. Kaya ba, ako nga prayer mo rin yun, eh. Natakwa na na, eh. Saan ako, gimbitan? Sinana ka ni, bayad sa makubaw. Kung may mga pagsugat ka, parang Kanaog sila. Kuya na. Totoo na. Tatod na? Hingin na na yung mission, ha? Dali mo sa ito, kulo. Diyan na kulo. Masa kulo, 11:30. Amin. Walaan mo man itong amahan, ano na kami karoon sa sa ulo sa iyang kapartida, si Emilio. Yan. Sa iyang Isa ba? 36 years na katuligan. Kinato tayo Ginoo nga sa tanong na ikaw magagabay ka niya. Sa tanang ng Ginoo. Kinato sa verdad na ano siya tagaan taas ng kinabuli o tagas sa tanong na ito yung mga paglawas. Iba't Ginoo na pagkanas. Makapita siya o balag siya kinabuhi na sa kabautang kanyang Ginoo. O kinato sa Ginoo na sa kanunay akiyahan kinaiyan yung auto. Bukan sa gihapon sa kanunay Ginoo. Masusama kanino pag-utang talaga. Kaya pag Ginoo ang ating pagkaon na mga Ginoo sa kanila nakamatag kabasin sa mga panglawas na katisang ko na mga Ginoo. Kung napunta ulit ka na sa kanunay ito maagiya ka namin tanan. Bantod sa kanong turan, kini ang pangayog, salamatan kinaagin sa Kristo na among Ginoo. Samalan sa mahal sa anak. Karon. Ay, isa!
Happy birthday to you. Hey guys, dami bisita das. Kalakaton das itun gamay ning abot dari sa Valencia. Ako sa imong aligra kay nangaan magidahang nanay nagkaon. Mapabang-bang sa tarong kikis. Tag na ko'y bata ingani ba? Laki po. Ingani ka. Yung suga ba day? Tandaran tandang tang. Alam ka laway! Harap to ikat. Ikat. Ikat lagi. Amat te. Ala na jinday. Amat ang jinday. Duwang na. Hindi mo. Duwang na, hindi na inso. La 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 la. Ang kalaw ko ni ati ay ay. Like amat te ha. Te like. Laway na! Ang kal. Oh, lablab man ni mo kalakaton mo oy. Lablab man ni mo kalakaton. Takay sa mo karja, takay sa mo. Lablab man ni mo kalakaton. Hi sala. Hi guys. I'm here in Valencia. Ano? Mon. Magkarat! Agnaon. Oh, laway na! Ang kalakatun, tun tun, tun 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 tun, kalakatun. Hulo? Ano naman? Hi! Everybody love tonight! Ano pinata? I love tonight! Zero baro money, money, money! Dabi gatas si Dalton. Money, money, money! Okay na, be! Be, okay na, be! Hello guys! Padung nami uli guys dahil hapit mi dari sa Garcia kay nag-picture-picture. Nice man nag-view. Siliksi og si Kia to anang mananghilin gida. Pwede na isa ka siliksi sa motor kay matugman. So dami dari guys. Garcia. Natanaw sa tas mga bawod. Aw bawod lagi. Uy, jawab kerat naman ko. Kerata na hoy. Karang guwapahan yung abot ng tuyhakos ang likod. Kapanungo nung tagahat. Sorry guys. Green.